Good morning, Philippines! We are now in Tagbarus, mainit mga palangga. Together with my friend and my hubby and others. Si Kapitan, oh. Nagbaktas na mong Kapitan. Tama guys, nindot kayo, oh. Ang kabukiran. Hubog miskas to. Ay, tulog. Ala. Wow. Sinindot sa bukid. So guys, tanawa. Tugnaw kayo! Maraming nasa Bagyo. Pero si Judelan, wala kitugnaw. Grabe kitugnaw guys. Makag nasa Bagyo. Pero, tugnaw kayo pero padung ni maligo. Sa init nga tubig. Naami karon rin sa mainit. Ah, guys. Nalipat mo labay na ba? Ha? Kaya ito ba na? Wala, din kimas na ito isa. Grabe ka lugsungon. Onye, inig ko na ni naog. Hanggahi na ni ang among tiil. Anig saka. Nabilir guys. Kanatan yan eh. Kanatan yan eh. Barangay mainit.